everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Han, ayaw lang kong kasuko, good. Nangutana na gani ko. Wa may labot sa Angel ini. Kinsa may di masuko ni mo? Ikaw may dudahan, ha? Malipay ka? Malipay ba ka? Ha? Ayaw lang kong kasuko, Han. Kinsa man lagi di masuko nga nagduda man ka nako? Wa lagi ko magduda nimo. Ha? Irene! Ayaw kablihi, ha? Sikaran ko rin putahan! Ayaw ba yagin? Ako na lang ablihan, Han. Ako lang inon nga nahagbong lang ang tray. O saman, di mo mga bli? O sikaran ko rin putahan! Angel, Usa to ni Paka? wa oy, natagak ra ang tray. Natagak or gilabay? Natagak lagi. Wa na ko matarong paggunit, good. Yung anong nangluspad man ka? Ha? Nangluspad ko tahon. Wa mong good. Ayaw na lang gud pag-deny, Irene. Ikaw ba? Kanang klase ni mo ba? Kadaghan na kay ko kakitaan na nga klase sa pagkaasawa. Bisan giabusara na sa bana, mulimod lang gihapon. Tabunan gihapon ang bana nga salbahe. Angel, hinaya imong tingog. Ngano ha, ngano? Mahadlo ka nga may makadungog nako? Huh? Mas may makadungog nako. Nagluya man gud si Ryan. Nagkinahanglan in taon sa pahuway. Ay, mas ilan gini mo babayan na ka, uy. Sige na. Mubalik na kong soda. Okay. Pero siguro ha nga wa ka mamakaka. Kulatahon yun na ako imong bana ba? Ikaw, gyud. Sige na. Okay. Naglugaw na sad ka? Lugaw ramang gyud ang pwede niyang kaunon, good. Nya, wa magyaw-yaw. Ay, nagbagulbol. Pero man siya mahimo. Antos lang gyud una siya. Ay, naabot ng agaw sa imong bana. Ha? Aw, ig-agaw di ay. Angel, gyud, uy. No. Nagditsugsak ka. Huwag ka ni mo timbayan na to. Sundi dito ka. Tingaling mo lahos to sa imong bana. Oh. Be, ako'y tiwas og sugkay na imong lugaw, be. Ato adayon, sige na. Ikaw ba, Angel ba? Kasi ako ba? Lakaw dayon ba? Ayaw paglangay. Sumapas mga tigbalita. Ang matagutlo mahinungdanon. Okay? Sige na, lakaw dayon. Sundi dito. Unsa may akong dadon para dili lain nga ni adto ko. Unsa? Hoy, inyo tong kwarto, no? May katungod kang muso dito nga way rason. Lakaw na dayon. Ako di adto. Sige. Muadto na ko. Uy, ganong isuod man ka? Makitaan ka nila. Busy sila sa kusina. Wa sila magabantay ni mo? Ambot. Bala sila, uy. Miss, baya kayo ta ka. Sakit kaya akong dughan nga. Wati ka makita o pila ka oras. Oh, mo ba? Kaluwi sa kong sweetheart. Lagi. O gani ko makakonsentrate sa trabaho. Sorry, sweetheart, ha? Ang saon nga, nayayay mang kukod. Ay, Bi, pasaba ka lang ko, Bi. Dali. Miss, bitaw yun kahit akay. Honey? Si Irene. Han! Gilak lagi ni mo. Barog na. Hindi pa ko. Wala ko matagpaw. Isuna, Bi. Sa panta, uy. Gilakban bitaw na akong putahan. Mayawi na si Irene. Ay, basta kay kiss una.
Ako na lang ni Sikaran. Ah, Ngano nang lakman siya? Mangutana pa man ka, uy. Naalagin na si Rona sa sud. Ngano mo suod man siya? Hala, uy. Mangutana pa man ka. Kung musod siya, nganong manglakman? Irene, ha? Kaparuko na ba ako ining akong us imong katanga? Oh. Be, sibog, be. Kay Sikaran ko ng pultahan. Ay, sorry. Nalakday na ako sa akong pagsud. Unsa na akong gisulti ni mo, Irene? Nganong ni suod man ka sa mong kwarto? kumusta na kung siya na ako, God? Dautan ba na? Dautan mo lang? Kabangan nung apil-apil magid ka. Oh, apil-apilon lang ko. Magawas na ko. Human naman ko pangumusta. Ayaw o na paggawas. Angel, Hmm? panggawas na lang mo. Si, paggawasan mo? Di na nini mo sayo ni Tabua? Ikaw ba? Anong atribida magay ka, ha? Mangita na sa kag gubot, ha? Hoy, wa ko mangita og gubot, no? Nangita ko gustisya para ining akong amiga nga imong gihimong tanga. Unsa? Aray. Alright. Ang igari ak man dayon. Ano asawa, Han, ayaw lagi ka stress kay maka-trigger na si mong tiyan. Sa ba di ma-stress anang bayhanahan? Ako? Kinsa pa ba di aya? Iyan! Yan! Pag-awsa na. Pag-awsa na sila. Apil ko yan? Apil ka, Day! Dali, Day! Ay! Sa pa! Anong imo man nagipustak? Nakuyungan na to si Ryan Ron. Not feeling well ba ya siya? Ari, ragot. Ay! Dali, dali. Buhay iko! Ay! Mag-istorya, ragot ta. Agay ha? Nga naman ka! Tutok na ko. Nasa man ka? Sulti sa tinuod. Hasulan ni mo, oy! Ang buhay iko pa! Tugaan sa tinuod. Ikagaw pagin mo tinuod ni Ryan? Tugaan sa tinuod! Hay! Nainanawag ni mo, oh! Hasula, ini. Uy! Hello? Uy, wala mag-isapot akong Angel. Kay wrong timing kay kang nanawag. Ha? Wrong timing ka. Wrong timing! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.